mao kinitong latest weather update para karong adlaw nga Biyernes, pitsa 23 sa Hulyo tuig 2021. Kaganhin ang alas 4 sa kadlawon, ang sentro sa bagyo nga si Fabian nahimutang sa gilayong 495 kilometers northeast sa Itbayat, Batanes. Kini adunay dalang hangin do sa sentro nga 150 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot sa 185 kilometers per hour. Hinay kining nagairog sa direksyon nga west-northwest. Ang maong bagyo expected nga mogawa sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Sa karon, padayon ni ining gipakusog ang southwest monsoon o habagat nga maong nakaapekto sa tibuok nasod. Ang mga nahabiling bahin sa Visayas makasinatig panagsang mapanganuron ngito sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan dala gihapon sa epekto sa habagat. Ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw, gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas sa Mactan, kini si Angelica Orongan.